Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-ablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 8 verse 22 hangtod sa 26. Apan sa dili pa, akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong lulo na 93 years old nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo karon ug sa akong igsuon nga si Manoy J. Faith nga nagsaulog sa iyang ika-45 nga adlaw natawhan niadtong miaging semana. Mark chapter 8 verse 22 hangtod sa 26 ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus ug gihangyo nila si Hesus sa paghikap kaniya. Gigunita ni Hesus ang kamot sa buta ug gidala niya siya ngadto sa gawas sa balangay. Gitutuhuan ni Hesus ang mga mata sa tawo ug gihikap kini. Unya gipangutana niya, "May nakita ka ba?" Mihangad ang tawo ug miingon, "Oo, nakakita akong mga tawo apan mura silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw." Unya gihikap ni Hesus pag-usab ang mga mata sa tawo. Niining higayuna mitutok ang tawo ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya gipapauli siya ni Hesus ug gipahimangnuan nga dili una mubalik sa balangay. May the Lord bless the reading and meditation of His Word today. So niadtong miaging semana mga kaigsuonan atong gisugdan sa pagtuon kining interesting nga sugilanon sa pag-ayo ni Hesus sa tawo nga buta. O kini nga sugilanon si Marcos lamang ang nakasulat niini. Sa pagtabok ni Hesus sa lawa sa Galilea, adunay mga tawo nga nagdala sa usa ka buta ngadto kaniya aron hangyoon siya nga ayuhon katong maong tawo nga buta. So angay usab nga atong dayigon kining mga tawhana or i-appreciate mga kaigsuonan. Gumikan kay doon na sila'y kaluoy sa ilaang kauban nga buta. Wala gani ta masayod kung igsuon ba ni or parente ba ni. Wala tay impormasyon mahitungod ni ining mga tawhana, mga kaigsuonan, kung family members ba ni sila or mga higala lang. We are not told. Pero obviously concerned gayud sila ug willing sila nga mubuhat og pamaagi alang ni ining tawhana. So kinahanglan nga mauusab kini ang tinguha sa atong kasing-kasing, no? Nagtuo ba kita nga si Kristo makaluwas sa mga makasasala? So kinahanglan nga maningkamot kita nga ang ubang mga katawhan atong madala sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo gumikan kay siya lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ug kining mga tawhana, they were also men of faith. Nagtuo sila, aduna sila'y pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Nagtuo sila nga makaayo ang atong Ginoo sa balatian ni adtong tawhana. They knew that if they could get Jesus to touch this blind man, he would be healed. Mao nga sa verse 22, gihangyo nila si Hesus sa paghikap kaniya. So obviously nadunggan nila si Hesus, ang mahitungod kang Hesus ug ang gahom ni Hesus sa pag-ayo. Ang tawo nga buta aduna po'y pagsalig sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay kung wala pa siya pagsalig, mibalibad unta siya nga dadon siya ni adtong mga tawhana sa atong Ginoong Hesukristo pero wala siya mibalibad
That means aduna usab siya'y pagtuo pagsalig mga kaigsuonan. Ug ang ilang pagtuo, aktibo nga pagtuo. Wala lang sila mituo nga si Kristo makaayo, kundili duna sila'y gibuhat nga aksyon mga kaigsuonan. Miduol sila kang Jesus, midangop sila kang Jesus o gihangyo nila si Jesus. Nagpakiluoy sila kang Jesus. So, not only do we seek to bring people to Christ, kinahanglan usab nga magampo kita alang kanila. Kinahanglan nga dili nato kalimtan ang importansya sa pagampo alang sa kaluwasan sa uban. So, in all of these things, mga kaigsuonan, atong i-appreciate kining mga tawhana, pero aduna usab sila'y apan, aduna sila'y flaw. Gumikan kay murag ilang gitudluan si Jesus kung unsa iyang buhaton. Naka-fixed ang ilang hunahuna sa usa lamang kapamaagi ni Jesus sa pag-ayo. Ang ilang giingon, pag-abot nila sa Betsaida, dahi usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Jesus ug gihangyo nila si Jesus sa paghikap kaniya. So you see, doon na sila recommendation nga buhaton ni Jesus, nga hikapon ni Jesus katong tawhana. Wala sila masayod nga makaayo si Jesus bisag dili niya hikapon, bisag isulti lang ni Jesus, bisan pag nasa layong dapit si Jesus, mubungat lang siya sa iyang pulong, maayo na katong tawhana, pero murag ilang tudluan si Jesus kung unsay ilang buhaton. Nagtuo sila kang Jesus nga aduna siya gahom, pero ilang gilimitahan si Jesus sa usa lamang ka pamaagi, ug ang pamaagi mao ang paghikap. Well, dangerous kini mga kaigsuonan, no? Kung magampo ta sa Ginoo, do na kitay mga hangyo ug pangaliyupo, dili nato tudluan si Jesus kung unsa iyang buhaton. Gumikan kay labing nasayod siya kung unsaon niya pagtubag sa atong pagampo. So, for example, do na tay problema, dili nato tudluan si Jesus sa specific nga iyang pagabuhaton aron masulbad ang atong problema. Hangyoon nato siya nga hatagan kita niyang kaalam sa pagsulbad sa atong problema, or mag-provide siya og abli nga mga pultahan alang sa kasulbaran sa atong problema, pero dili nato siya tudluan kung unsay iyang pagabuhaton. Gumikan kay ang Dios, dili nato pwedeng hiktan sa usa lamang kapamaagi. So, kining apan sa mga tawo nga nagdala ni adtong buta kang Jesus, bisan pag i-appreciate nato sila, pero ato usab nga matikdan ang ilang sipyat mga kaigsuonan aron ato kining malikayan. So, matikdan nato ang ilang sipyat ug ato kining i-apply sa duha ka butang. Una, sa kaluwasan. Ikaduha, sa atong mga pagampo. Muuna kita sa unang punto. Sa kaluwasan mga kaigsuonan, ang Biblia tataw kaayong nagatudlo nga ang matag usa ka tawo guilty atubangan sa Dios, gumikan kay ang tanan nakasala. Ang giingon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. So nakasala ang tanan, walay exempted niini mga kaigsuonan. Ikaw ug ako nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ang tanang mga tawo nasayod nga adunay Dios. Dili na nasapayan pang lalisan, although dunay mga atheists nga nagdumili sa pagdawat sa kamatuoran, but majority of us nasayod kita nga adunay Dios ug kita nahailalom sa iyang tunglo paghukom gumikan sa atong mga kasalanan. Ang giingon diri sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non ug pagkadili matarong sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niining ngadto kanila. Ang problema mga kaigsuonan, imbis nga ang tawo magpaubos, muyukbo sa atong buhi nga Dios diha sa paghinulsol ug pagsalig kaniya, mibalibad sila sa pag-ila sa atong buhi nga Dios. Ilang gisanta ang kamatuoran gumikan sa ilang pagkadautan. Ug ang mga tawo nag-imbento ug mga pamaagi, kaugalingon ranila nga pamaagi aron sila dawaton sa Dios.
higala, buot ka ba nga mapasaylo sa Dios ug buot ka ba nga dawaton ka sa Dios? Ayaw pagbuot-buot sa imong kaugalingong pamaagi. Tun-i ang pamaagi sa Dios kung unsaon nga ikaw nga makasasala, dawaton niya ug luwason niya. So ayaw pagbuot-buot ug kaugalingon nimong pamaagi. At dunay pamaagi ang Dios nga iyang gipadayag sa iyang balaang kasulatan. Tanang mga relihiyon, mga kaigsuunan, except Christianity, nag-imbento og mga pamaagi aron kunuhay mapasiguli sila sa Dios, mga ritual, mga ceremony. Doon na sila yung mga effort nga ilang i-manipulate ang atong buhi nga Dios, nga kuan kuno magbuhat sila maayo, maghatag sila sa mga kabus. I'm not saying nga dautan na, pero ilang giisip nga munay pamaagi sa kaluwasan, murag ilabang sabornuhan ang Dios, ilang paliton ang kaluwasan. Dili pobre ang Ginoo, higala. Nga doon na siya panginahanglan nga imong paliton ang kaluwasan pinaagi sa imong pagabuutan. Ang imong pagabuutan hugaw panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. So tanang relihiyon nagbase gayod sa mabuhat sa tawo aron sila dawaton sa Dios. Ang Kristyanismo lamang ang pinasahi, mao nga gidumtan kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Ang Kristyanismo nagtudlo nga ikaw makasasala, wa jud kay mahimo aron ka maluwas. Kung pagaluwason ka sa Ginoo, dili ka na gumikan sa imong pagkamaayo, kundi gumikan lamang sa grasya sa Dios. Grasya sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkamatarong ug sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. So kining mga relihiyon na wala kini nakabase sa pulong sa Dios. Nakabase lamang kini sa gipasa sa ilang mga katiguangan, pila na kahenerasyon hangtod gipasa ug nagtuo sila nga mo kanay pamaagi sa Ginoo sa pagluwas kanila. This is why Christianity is so despised. Gumikan kay ang Christianity naga-declare nga ang tanang mga katawhan guilty atubangan sa Ginoo ug tanang pamaagi sa tawo aron pagluwas sa ilang kaugalingon, walay nada atubangan sa Dios. Ang kaluwasan trabaho lamang sa atong buhi nga Dios gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. All that we have to do is to trust in Him. Musalig lamang kita kaniya, mulaom kita kaniya ug dili siya bakakon sa iyang saad higala. Ang atong kabubuton isip katawhan nalukop na kaayo sa sala, nahumol na kaayo sa sala, nga wala gyud tay inklinasyon sa pagduol sa Ginoo ug pagbuhat sa iyang kabubuton. Mao kanay kamatuoran. Kung wala gayud mulihok ang Ginoo sa atong kasing-kasing, magpabilin kining tig-ah mga kaigsuunan. Hinumduman nato kini. Busa gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan ang kaluwasan sa atong buhi nga Dios lamang. Ang gahom lamang sa Dios ang makabuntog sa atong gahi nga kasing-kasing aron atong makita ang grasya sa kaluwasan nga iyang gitanyag nga libre pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang kasalanan sa tawo, ang grasya sa kaluwasan, ang kapasayloan mga kaigsunan madawat lamang sa tawo kun sundo nato ang pamaagi sa Ginoo. Unsang pamaagi sa Ginoo? Paghinulsol ug pagsalig sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Gitanyag niya ang gasa sa kaluwasan unsaon man nato nga madawat kini. Kinahanglang hinulsulan nato ang atong sala. Ang buot pasabot adunay kabag-uhan sa atong kasing-kasing. Niadto gasalig kita sa atong kaugalingong pagkabuutan aron kita maluwas karon. There should be a change of mind. Dili gyud kita makaluwas sa atong kaugalingon. Wala tay nahot, wala tay nada. Ikaduha, atong ikumpisal ang atong kasalanan at tubangan sa Dios. Atong ilhon ang atong sala ug atong hinulsulan, pangayuan ug pasaylo. Ug ikatulo, talikdan nato ang atong sala ug mudangop kita kang Kristo. Talikdan ang sala ug muduol ug musunod kang Kristo. Musalig kaniya ang iyang dugo ug ang pagkamatarong igo na alang sa atong kaluwasan. Ug unsaon man nga madala nato ang mga katawhan sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan pong mga churches nga gabuot-buot mga kaigsuonan. Nagtuo sila nga ang mga tinawhanon nga pamaagi mo'y makadala sa mga kalag ngadto sa atong Ginoo. Mga ang mga churches
Concert sila, nagpasundayag sila sulod sa simbahan, daghan kayong mga kalingawan thinking nga pinaagi ni ana ma-inspired ang mga sinners ug mupadayon og simba ug mudangop sa atong Ginoo. Ang pamaagi sa Biblia mga kaigsuonan, klaro kaayo nga giingon. Romans chapter 10 verse 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Buot ba kita nga daghang mga tawo ang maluwas ug madala sa tiilan sa Ginoong Hesukristo? Iwali nato ang ebanghelyo. Iwali nato ang ebanghelyo. Dili ta magmanipulate sa mga tao nga ipa-forward nato atubangan sa simbahan, pahilak-hilako nato, pasundon og pagampo. No, we just have to preach the word of God. We just have to proclaim the word of God ug musalig kita sa gahom sa atong Ginoo nga ang pulong sa Ginoo makig-istorya sa kalag sa matag usa. Faith comes from hearing, and hearing by the word of God. So kung gusto kita nga mahimong tinuod nga magtotoo ang mga katawhan, atong isangyaw ang mensahe sa ebanghelyo. Ug nagtuo kita ug nagsalig kita sa Ginoo nga ang atong pagsangyaw dinhi sa kahanginan aduna kini bunga sa madugay man ug sa madali. Kining preaching mga kaigsuonan or wali, gipasagdahan kini sa mga churches, gilamo-lamo kini sa mga churches, daghag pasundayag, daghag mga kalingawan unyang wali, mubo ra kayo sa ngatanan. Mabaw kayo ang ilang pagtan-aw sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa unang Korinto 1:21, kay sa iyang kaalam mao'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga mao'y among giwali. Nadunggan nato kini mga kaigsuonang mga pastor, dili kita mag-imbento og mga gimmick sulod sa simbahan. Gusto ba kamo nga adunay mga kalag nga madugang sa panon sa mga Kristohanon, pagkugi sa pagsangyaw sa mensahe sa ebanghelyo, pagkugi, pag-lead og Bible study, paghatag og mga tracts, mga balasahon ug pagsangyaw, not necessarily dinhi sa kahanginan kung ang inyong iglesia wala pay capacity nga mobayad sa istasyonan aron makasangyaw sa pulong sa Ginoo, but in whatever way you can do, preach the gospel to people. Mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. So, dili nato ipakagamay ang pagwali sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. 2 Timothy chapter 4 verse 2. Ang giingon ni Pablo, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tawo. 1 Corinthians chapter 2 verse 4. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios. Adunay mga tao nga nagwali kunuhay pero ang unod sa wali puro pakatawa, puro komedya. Unsa may ilang pagtuo sa wali, stand-up comedy, dili kana mga kaigsuonan. So mo kinisipyat sa mga tao no, mura og ilang pangunahan ang Ginoo sa ilang kaugalingong pamaagi when it comes to salvation. Buot-buot sila, nagmugna-bugna sila pamaagi nila alang sa ilang kaluwasan, samtang ang giingon sa Biblia, maghinulsol sa sala o musalig lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo aron atong madawat ang gasa sa kaluwasan. Gasa kini gihatag na libre. Ug sa atong pagsangyaw sa ebanghelyo, dili kita magsalig sa tawhanong pamaagi, mga gimmick, mga kaigsunan. We go directly to the preaching of the gospel. Now, ikaduhang punto, sipyat po ang mga tao sa ilang attitude sa Ginoo, sa ilang pagampo. Kay sumala sa akong giingon kaganina, murag ilang tudluan ang Ginoo kung unsay buhaton sa Ginoo. Pareba ni ining mga tao. Gasalig sila nga si Kristo makaayo, pero ang ilang paghangyo ni Kristo, Lord, hikapa siya. Hikapa. Sa hikapa nga pwede makaayo ang Ginoo bisan pag iyang ibungat lamang ang pulong, bisan pa og gituthuan niya og laway, dili nato mahigtan ang Ginoo sa usa lamang ka pamaagi. Busa sa atong mga pag-ampo mga kaigsuonan, magsalig kita sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo, musalig kita nga siya matinud-anon, nga mutubag sa atong pag-ampo sumala sa iyang gisaad, pero
dili ta ma-frustrated kung ang atong gilauman nga pamaagi sa Ginoo sa pagtagbo sa atong gikinahanglan dili niya buhaton. Kay doon na lagi daghang pamaagi ang atong buhi nga Dios. Pwede siyang mugamit og ubang mga tawo aron sa pagsulbad sa atong problema. Pwede gani siyang mugamit sa mga unbelievers. Pwede siyang mugamit og mga circumstansya. Dili nato but-an ang atong buhi nga Dios. Si Jesus mangani wala niya buti ang iyang amahan. Luke chapter 22 verse 42, amahan, miingon siya, kung buot ka, kuhaa kining kupa, gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. Pagbuot sa Ginoo mo'y matuman. We can only hope nga ang pamaagi nga naa sa atong hunahuna maoy exactly buhaton sa Ginoo, pero dili lagi nato pangunahan ang atong buhi nga Dios. Basta magampo kita kaniya, muyango-ngo kita kaniya ug musalig kita kaniya. Ug kung lahi ang iyang pamaagi sa pamaagi nga naa sa atong hunahuna, dili ta maratol, dili ta magpanik ug dili nato siya i-question mga kaigsuonan. 2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 9. Apan aron dili ako magmapahitas-on tungod sa katingalahan kaayong mga butang nga akong nakita, gihatagan akong tunok sa unod nga gigamit ni Satanas sa paghasol kanako aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, 3 times nagampo si Pablo mga kaigsuonan ha. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon. So ang pagampo ni Pablo kuhaon sa Ginoo ang tunok. Apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya. Kay sa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Aduna tay igsuon sa simbahan nga adunay cancer. Syempre gaampo nga maayo ang iyang cancer sa tutoy, sa breast. Ang specific nga iyang gipangayo ayuhon sa Ginoo. Wala man ayuha sa Ginoo. Pero miabot biapon og 15 ka tuig ang extension sa iyang kinabuhi. Wala tuod ayuha sa Ginoo pero miabot og 15 ka tuig, namatay siya at the age of 75. O taas gihapon ang iyang kinabuhi mga kaigsuonan. Lahi ang pamaagi sa Ginoo sa pagtubag sa iyang pagampo. Unya, wa man mawala ang iyang cancer pero nabuhi siya og taas 15 pa ka tuig. Unsa man wala tubaga sa Ginoo ang iyang pagampo, gitubag sa pamaagi sa Ginoo, dili pamaagi sa tawo. Kaya ang pamaagi sa tawo, pamaagi nato mawala gyud ang cancer. Pero ang pamaagi sa Ginoo lahi man. Busa igsuon, wa ko kahibalo kung say balatian ang imong gidala karon. Magampo ta sa Ginoo, magampo buta nga ayuhon ta sa Ginoo kung iya kining kabubuton. Pero sa atong pagampo sa Ginoo, nagsalig kita sa iyang pamaagi. Posible nga dili niya ayuhon ang cancer nga naa nimo, wa ta kahibalo igsuon. Pero ang Ginoo adunay kaugalingong tubag sa iyang pamaagi. Now, kung kabubuton sa Ginoo nga kuhaon kaniya og sayo, kinsa ka ba nga mo question kaniya? Sa kadaghan na kaayong higayon nga giayo kita sa Ginoo sa atong balatian, usara ka balatian ang makapapatay kanato kung kuhaon ta niya pinaagi sa balatian. Unya do na may gikuha sa Ginoo nga walay balatian. For example, na disgrasya, na bangga, daghang pamaagi ang atong buhi nga Dios. Do na siya'y katungod sa pagkuha sa atong kinabuhi, gumikan kay siya ang naghatag niini. Siya ang gahatag, do na siya'y katungod sa pagbawi niini. So, kinahanglan gayod nga dili nato pangunahan ang Ginoo sa iyang pamaagi. Atong sayran ang pamaagi sa Ginoo sa iyang pulong, naa sa Biblia. Pero dili nato siya pangunahan sa specific mga kaigsuonan. Atong barugan ang iyang saad, barugan nato, higala, tuuhan og saliga nato, pero ang mga pamaagi sa Ginoo sa pagtagbo sa atong gikinahanglan anaa lamang kaniya. Dili kita mugawas sa nahasulat sa Biblia, kumpleto na ang pulong sa Ginoo, musalig kita kaniya. Apan sa saad sa Ginoo, kung unsaon pagtuman sa Ginoo ang iyang saad sa Biblia, naa kaniya. Sikreto ang iyang pagpanglihok sa kasing-kasing sa mga tao, and we can never question His ways. Now, mubalik kita sa kaluwasan mga kaigsuonan. Unahon-una nato ang pagampo. Sa atong pagampo, wala ko kahibalo kung unsa gyud ang kabugaton nga imong gihambin karon, higala o igsuon. Dangop sa Ginoo. Apan aduna siya pamaagi nga mas labing maalam or manggialamon pa kaysa atong pamaagi. Salig kaniya. Kung ang pamaagi sa Dios sukwahi sa imong gihunahuna nga pamaagi,
ayaw intawon pasanginli ang Ginoo nga nagpasagad siya kanimo, gumikan kay dili ingon ana ang atong buhi nga Dios. Musalig kita kaniya, mudangup kita kaniya nga adunay pagsurrender sa iyang pamaagi. Pag-abot sa kaluwasan, mga kaigsuunan, ayaw ipakagamay ang pagwali. That's what I was trying to say. Ayaw ipakagamay ang pagwali sa Ebanghelyo. Gumikan kay mo kini pamaagi nga gi-ordain sa Ginoo aron madala ang mga kalag sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Muwali kita, musangyaw kita sa tinuod nga Ebanghelyo. Dili kita mo resort og mga pamaagi nga gimik-gimik, diretso kita sa pagwali, inubanan sa pagampo. Okay, katulo, alang sa mga higala nato nga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo, nabugatan ka ba sa imong sala? Bugat gyud na. Unsay makapawagtang or makatangtang sa kabugat sa imong sala? Mawala ang kabugat sa imong sala kung tangtangon ka na sa atong Ginoong Hesukristo. Tangtangon ka na sa atong Ginoong Hesukristo kung ikaw maghinulsol, ilhon nimo ang imong pagkawalay nahot at tubangan sa Ginoo, dautan ikaw, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, itugyan ang imong sala kang Kristo. Iya ka nang gipas-an dito sa krus sa Kalbaryo. Itugyan ang imong sala sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang dugo igo na sa pagtabon sa tanan natong kasalanan. Ug ang Biblia nagaingon, ang tanang mituo misalig kang Kristo. Maluwas gayon, dili maulawan, adunay kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi, ingon niini nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, ug si kinsa nga motuo kaniya ug musalig kaniya, dili gayon malaglag kundi adunay kinabuhing walay katapusan. Barugi ka na nga saad higala. Salig kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug buhata kini karon kay basin og ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon, ning takna sa kagabhion. Hinaot o Dios nga ang imong pulong padayon nimong pagagamiton, kini nga pagsibya padayon nimo nga pagagamiton sa mga nakapaminaw ug sa mga maminaw pa. Salamat o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa krus nga namatyan ni Jesus, diin ang dugo niya giula, akong nadawat ang pasaylo, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Nabatunan kong kaluwasan, dito sa krus kininatuman, karon siya ani-aning dughan, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Dugo ni Jesus ang naghinlo, kinabuhi ko may kalipay, binantayan ako ni Jesus, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Dangop sa tubod nga si Jesus, kaniya itugyan ang tanan, salig karon ug mahinlo ka, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.